Baptist, kaya ang nahitabo manggod brother mo ni nga sa Bible dunay grupo nga nangalagad sa Ginoo. Dili man na malalis. Old Testament gitawag sila katong katawhan sa Israel. Sumala sa Amos, sila ang chosen few nga katawhan nga giila sa Dios. Kung wala ka sa Israel, way labot wa dungga sa Dios imong pagsimba. Efeso 2:11, kitang mga hintel way kalabutan sa mga saad sa Dios, dinis kalibutan kita walay Dios kanwan. Kay ang Dios gitawag sa Old Testament Diyos sa Israel. So, karon ang plano sa Ginoo wala maputol dito. Lucas 16:16 ang kasubuan ug ang mga propeta milungtad hangtod ni Juan Bautista. Sa ato pa di ay dunay pagkatapos kadto nga pagpangalagat. Laktoro na lang nato Isaiah 40. Gipadala sa Ginoo si John the Baptist na mahimong forerunner, mag-una sa atong Ginoo. Unsay tuyo ni John the Baptist to terminate the practice sa Old Testament o pag-introduce sa pagtulunan sa bagong tugon. So, sa Juan, kita niya si Jesus and siya, behold, the Lamb of God, na mo'y magkuha sa kalibutan. Si Kristo iyang gi-introduce. Karon, laktoro na lang na ito pagkasulti, si Jesus, nagsugod siyang ministry. Mga ibalo man taon, naman kabulan ilang gap. Nagsugod si Jesus siyang ministry. Pero sa pagsugod niya, miadto siya ni Juan Bautista aron magpabautismo. Kung sa statement ni Juan, dili ko angay, dili ko tapos mo bautismo nimo, kaya ipaluman siya nga siyang Mesias. Ako ang angay nimong bautismuhan. Sa Mateo 3, ningon ang Ginoong Hesus buhato nato kini karon sa pagtuman sa tibok pagkamatarong. Og si Juan ni tugot na lang kay ang statement ni Juan bisan gani sa sapin sa imong mga tiil, dili ko pwede mo bitbit. Nagtayla gyud siya na ang Ginoo siya gyud ang Mesias pinadala sa man, samtang siya ingnon talaga nagkaila siya gigamit siya sa pero tao ra. Laktoro na to pagkasulti na bautismuhan ang Ginoo. Nahimo ng tulo ka grupo atong panahon na budget. Sumala sa Lucas 5:33. Naay grupo sa mga parisyo nga nagtudlo sa pagtulunan sa daang tugon. Naay grupo ni John the Baptist. Naay grupo ni Kristo. Kung imong tan-awon o adtong aktuha ta na adito maglisod tag pili kay kining tulo iya man ni sa Dios. Ang Dios naghatag sa 10 kasugo sa Old Testament. Ang Dios nagpadala ni John the Baptist na mag-una, pero nga gyud si Kristo na siya gyud gikan sa amahan. Siya mo'y nagbuhat sa kabubuton sa man. Gani Isaiah 9:6 siya ang amahan usara. Juan 14 ang nakakita sa amahan. So natulo ka grupo. Nakaron sa aktual asa man katamo ipon aning tulo ka grupo. Kung naa ka itong panahon na maglibog ta. Ang kasuguan, ang practice sa Sabbath keepers nag-exist gikan pa sa Exodus. Sa ato pa mga hapit na mag-2,000 katuig pag-abot ni John the Baptist. Kunya naaman ning grupo karon niya si John the Baptist nag-umol siya sa bag-ong pagtulunan na pagdugtang Kristo. Bosa ingon dito sa Lucas kanang imong tinun-an ingon ang mga parisyo nagsigir nagkaon-kaon samtang ang mga parisyo nagpuasa ug nagampo hasta ang paggrupo ni Juan Bautista, pero kanang imong grupo ilang i-condemn ang Ginoo kay murag lahi ang ilang palakaw. Lagtod pagkasulti na itulo ka grupo adtong panahon na nagikan sa Ginoo. Pero ang itang masayod sa mga jurisyon ba sa mga panahon na dapat mag-exist kini nga grupo. Kining grupo sa mga parisyo dili na ni inon talang pidit glory o wa na ni panahon na sa bagong tugon. Pero kay nasunod Manila naaman sila nagtod pagkasulti nag-observe sila sa pagpangalagad sa atong Ginoo. Busa sa panahon nag-ayo atong Ginoo sa adlawng Sabado suko kayo sila. Di ba? Na may unom kadlaw panahon sa pagtrabaho, ano karon magyug ka? Nag-ayo og mga masakiton. Inya ingon pagyug ka, ikaw pinadala sa amahan, ikaw gikan sa Dios. Busa batuon ka namo. Usa naglapas ka sa adlawng ipakaulay, Juan 5. Ug miangkon ka nga ikaw Dios. Munay kontra sa mga Hudiyo. Karon nag-abot ang panahon, nang talang laktod pagkasulti nagsabot sila katumanan sa plano po sa Ginoo.
nga mamatay siya ingon nga kordero sa Dios pagtubo sa atong mga sala. Kay kung wa pud siya mamatay di wa gyud kay kaluwasan. So nagsabot ang mga Hudiyo ato ning ipapatay tawhana. So laktod pagkasulti si Jesus nahukman na malagsan sa cross. Dili lang sa mga Huradyanhon, ingon ka lang sa mga tao sa gobyerno ni Herodes, kundi katong mga religionist gud atong panahon. Ganoon sa statement sa mga Hudiyo, ipapaningil ang dugo ng tawhana namo og sa among mga kaanakan. Kaya nga naman, medyo nasilag sila nga nagsulti siya nga siya gikan sa Dios, siya ang Dios, naglapas-lapas sa mga balaod sa sugo sa Dios. Karon ilang gipapatay turon na nato ang atong Ginoo. Si Juan Bautista sa iyang ministry, siya ay nagbautismo sa Ginoo. Naunsa ba nga sa napriso ang si Juan Bautista, wa man gyud bisitais Ginoo, wa man gyud hi, hello Jan, di medyo nagdiduso siya. Unsa man kani? Kini akong gipaila-ila nga mao Mesias. Mao ba ka tinuod? Iyang ginan niya matilunan. Adto ako no ninyo si Kristo. Pangutan siya kung siya na bagyod ang Mesias. So miadto yang mga tinunan ay magtutudlo, ipadalami sa among magtutudlo. Pagpangutanan nimo kung ikaw ba ang Mesias nga moabot dinhi sa kalibutan kung sa sultis Ginoo, sultihi si Juan. Ang mga buta nakakita na mga bungog na kadungog ng mga bakol, nakalakaw na gani doon ay nga banhaw ng mga patay. Hinaot nga dili siya makakaplag o kapangdulan din hinako. Busa sa Juan, ingon si Juan na kinahanglan ko magkunhod. Samtang siya, kinahanglan magtubo. Sa ato pa, dili physical. Ni John the Baptist magkunhod, kundi iyang grupo. Ang grupo sa Ginoo dapat muuswag, mo daghan, inong kalang. Karon, adlaw sa Pentecostes, buhat dos, nagwali si Pedro. Pagwali ni Pedro, kinahanglan ng tibok banay sa Israel, masayod sa tinuod nga kining Hesus, na inyong gilansang sa crossbow ni ang Kristo. Gihimong Ginoo Kristo, sakitan sila, mga Hudiyo, sakitan kasing-kasing. Busa ni atong adlaw, gyud 3,000 ka mga tao nga automatic nagpabautismo. Aron mabulag sila sa Judaism religion, maipon sila sa grupo sa Ginoo. Nga ang unang Korinto 12:28, ang unang mga tao mao ang mga apostoles. So atong panahon na 3,000. Sa sunod nga mga kapitulo, apil na 5,000. Sa size city sa buhat, apil na ang ilang mga kaparian. Nagpasakop ni ini nga pagtulunan nang ipon na sila sa mga apostol. Busa si Saulo pertin sukua. So pa man siya mapablo. Iyang gi aproban patyon si Esteban pinagi sa pagbato. Kaya siya nagtestify mang say-say si Esteban may tungod sa kinabuhi ni Jesus. Gikan sa mga patriarka nga kini mao ang katumanan sa plano sa Dios aron ang tao makabaton og kaluwasan. Suko si Saulo gipapatay si Esteban. Samtang nangayo siya permit, buhat 9. Adto siya Damasco kay mangayo siya